Good morning, Siargao. Maayong buntag po kaninyong tanan. Maayong buntag sa atong mga viewers karon. Daghang salamat po. Good morning kaninyong tanan. Good morning usab sa mga silingan nato nga probinsya, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur, o ang Dinagat Islands. Maayong buntag po kaninyong tanan. Magandang umaga po. Good morning usab sa atong mga sakop sa isla sa Siargao nga mga munisipalidad. Ang Dapa, San Isidro del Carmen, San Benito, Pilar, Santa Monica, Burgos, General Luna, og sa Socorro. Maayong buntag po kaninyong tanan. Good morning usab sa atong mga viewers karon, commenters og reactors. Good morning po. Good morning. Good morning usab sa atong mga frontliners nga padayon ang serbisyo para na kanatong katawhang Pilipino. Good morning po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning. Good morning usab sa tanang viewers. Salamat po, magandang umaga kaninyong tanan. Ilabi na sa pagtutok karon sa atong programa Siargao TV News para na maghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran sulod sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibok nasud Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa kalibutan. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Good morning kang Ninya Roxanne Bongcaros. Salamat po, magandang umaga. Yes po, naapo tayo report bahay na sa Vice President karon. Samtang good morning Kuya G. Shoutout ko sa Papa Dira sa Barangay Malinaw, General Luna, watching from Barubo, Surigao del Sur. Gikan na ka Michael Querido Lubit. Salamat po, magandang umaga. Have a nice day to start with Kuya G. And to all Siargao non, Surigao non, keep safe everyone from Lancaster, Philippines. Gikan na ka Jake Bolido. Salamat po. Pa-shoutout Socorro. Gikan na kang Chesaan Gitiano. Salamat, magandang umaga. Good morning usap kang Edna Espargo Convecto. Salamat po. Good morning. Po Kuya. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G, and good morning Siargao. Gikan na ka Samantha Argota. Salamat po. Magandang umaga kaninyong tanan. Good morning, magandang umaga. Good morning usab kang Lian Salvacion Galgo. Salamat po. Good morning Siargao, be safe Siargao non. Salamat po. Good morning Siargao, gikan na kan Longos Marie. Salamat. Hello Kuya G, kamusta ko? Good morning Siargao. Have a blessed Monday. Pa-shoutout po gikan na kan Mariel Docanes. Salamat po, magandang umaga. Morning Kuya G, gikan na kan Vernie Inson. Happy morning Kuya G. Stay safe always. Gikan na ka Honorato Mendoza. Salamat po. Good morning kang Mimi Laurente Odoya. Salamat, magandang umaga. Good morning Kuya G og sa tang pamilya og lumon nga mga amigo og amiga sa Bagakay, Dapa, Surigao del Norte. God bless us all. Gikan na kang Lenny Buo. Salamat po. Good morning. Dili ta maglangan mga ka-Siargao. Atong pagasayron karon ang kahimtang sa atong panahon. Ilabi na sa mga bagyo nga moabutay og migawas na dinhi na sa atong nasod Pilipinas mga ka-Siargao. Ang report gikan na mismo sa DOST Pag-asa, pinaagi na ni Alzar Aurelio. Good morning kanimo din ha. Una pong bagyong ating pinapantayan sa loob ng Philippine Area of Responsibility. Si Bagyong Tonyo at Bagyong Ulysses. Si Bagyong Tonyo ay patuloy na kumikilos palayo sa ating kalupaan o sa bansa, kung saan ang layo nito ay nasa 395 kilometers west ng Calapan City, Oriental Mindoro. Napanatili ang lakas ng hangin ng Bagyong Tonyo nasa 55 kilometers per hour, samantalang ang pagbugso ng hangin ay nasa 70 kilometers per hour. Inaasahan itong kikilos pakanluran o palayo sa ating bansa sa bilis na 30 kilometers per hour. Samantala, si Bagyong Ulysses ay nasa dagat at nasa layong 800 kilometers east ng Hinatuan, Surigao del Sur. Ang lakas ng hangin ng Bagyong Ulysses malapit sa gitna nito ay nasa 45 kilometers per hour, samantala ang pagbugso ng hangin ay umaabot sa 55 kilometers per hour. Inaasahan itong kikilos pa northwest sa bilis na 15 km per hour.
Narito ang forecast track para sa bagyong Tonyo. Ngayong gabi, inaasahan na po nasa labas na ng ating Philippine Area of Responsibility si bagyong Tonyo. Narito po ang ating inaasahan patungkol sa bagyong Tonyo. Ngayon, inaasahan tayo ng moderate to heavy rains sa Kalayaan Islands, dulo po yan ni Tonyo. At sa ibang lugar, makakaranas po ng moderate to heavy rains din sa Cagayan Valley, Cordillera at Aurora. Dulo po yan ng Teleno Cold Front at kasama na rin ang Northeast Monsoon. Mahina hanggang sa katamtaman, hanggang sa kuminsan may mga lalakas na pagulan na maranasan sa Ilocos Region na labing bahagi ng Central Luzon, Batanes at Babuyan Islands. Dahil dito, paalala po sa ating mga kabayan na patuloy pa rin tayong mag-ingat at maging alerto dahil sa minasan tayong mga malalakas na pagulan. Dahil sa ganitong weather condition, itong mga pagulan po ay maaaring magdulot ng pagbaha at pagbuho ng lupa, lalo na po sa mga bababang lugar, malapit sa ilog, at malapit sa kabundukan. Narito ang forecast track kay bagyong Ulysses. Ang sentro ng bagyong Ulysses ay nasa layong 655 kilometers silangan ng Boroncan City, eastern na Visayas. At inyong makikita na unti-unting lumalapit sa ating bansa si bagyong Ulysses. By Tuesday evening, ang layo ng sentro ng bagyong Ulysses ay nasa 400 kilometers east ng Virac, Catanduanes. Sa araw po ng Wednesday evening, ang layo ng sentro ng bagyong Ulysses ay nasa 75 kilometers east of Virac, Catanduanes. Inyong mapapansin, ito po yung ang cone o probability na maaaring mag-deviate ang sentro ng bagyong Ulysses from the forecast track. Kaya maaari po mag-landfall ang bagyong Ulysses sa Bicol area o Bicol o Eastern Visayas area. Sa araw ng Tuesday evening, nakatawid na sa kalupaan ang sentro ng bagyong Ulysses. Dahil sa epekto ng kalupaan, ay humina ang bagyo. Bago dito, yung makikita, bago mag-landfall o bago tumama sa kalupaan ang bagyong Ulysses, ay inaasang lalakas ang bagyo at maaaring umabot ng typhoon. At after ng pagtawid ng kalupaan o after ng dumaan sa kalupaan, inaasang hihina ang bagyong Ulysses. At sa araw nito, Tuesday evening, nasa West Philippine Sea na, o Thursday evening, nasa West Philippine Sea ang sentro ng bagyong Ulysses. Pagdating ng Friday evening, ay inaasang lalakas ang bagyo at sa labas ng inaasang nasa labas ng PAR o Philippine Area of Responsibility ay si bagyong Ulysses pagdating ng Friday evening. At sa araw ito ay lalakas ang bagyo at muli itong magiging typhoon. Dahil nga po nakakuha siya ng energy sa karagatan o sa West Philippine Sea. Samtang mga kasyargaw, ang Karaga makasinati sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa katag-katag nga pag-ulan o pagpanagdog tungod kini mga kasyargaw sa typhoon depression nga Ulysses. Samtang ang ubang dapit sa Mindanao makasinati sa panalagsang pagdagom ngadto na sa mapanganuron nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga pag-ulan kilat ug pagpanalugdog tungod na kini mga kasyargaw sa localized thunderstorms. Hinay ngadto na sa kasarangan ang hangin nga magagikan sa habagatang silangan ug habagatang kasagpan ngadto na sa habagatang silangang direksyon ang magpasulabi sa kasagpan dapit sa Mindanao. Samtang mga kasyargaw, hinay ngadto na sa kasarangan ang hangin nga magagikan sa habagatang kasagpan ngadto na sa habagatang silangang direksyon ug ang mga kadagatan mga kasyargaw adunay kasarangan ang pagbalod mga kasyargaw. Ni subang ang haring adlaw ganinang alas 5:31 mosalok kini alas 5:19 mga kasyargaw. Mao na ang atong latest updates mga kasyargaw sa kahimtang nato sa panahon ug sa report ganina ni DOST Pag-asa Weather Specialist
Alzar Aurelio, dagang salamat kanimo din ha. Alzar Aurelio, salamat. Shout out sa itong mga viewers karon. Magandang umaga po kaninyong tanan. Good morning kang Romel Nonoy, maradyaw na buntag Kuya G, maradyaw na buntag Siargao noon, maradyaw na buntag sa Nonoy, sa Nansitay na pamilya. Good morning Kuya G, shout out ako sa akong mga relatives diyan sa dapa sa Hapson family. God bless. Gikan na kang An Floria. Salamat po, magandang umaga. Good morning Siargao, good morning San Benito. Gikan na kang Marceline Altres Gloria. Salamat po. Good morning Kuya G, Amping Siargao. Gikan na kang Ramil Hostul. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, walay paglubad sa sunod nga programa from Bravo Beach Resort. Gikan na kan June Pakana. Salamat sa mga taga Bravo Resort sa Siargao. Good morning po, magandang umaga din na sa tong isla. Salamat. Good morning Kuya G, watching from Barangay 12 Dapa. Salamat. Gikan na kang Audle ako ne. Samtang mga ka-Siargao, ang pinakaunang pahin sa mga balita nato karong buntaga, Barangay Tangbo, Santa Monica, mipahigayon og second semester assembly. Gitambungan niya ito nga November 7, 2020, mga ka-Siargao, alauna sa hapon ni Police Lieutenant Juan T. Bilarmino, ang OIC sa Santa Monica Municipal Police Station, ang second semester barangay assembly dito na sa Barangay Tangbo, Santa Monica, ning isla nato sa Siargao. Ang aduna kini tema, mga ka-Siargao, nga Barangay Bayanihan sa panahon ng pandemya para sa kaligtasan ng mamamayan. Nahimong host ni ini mao ang barangay officials o workers sa Barangay Tangbo nga gipanguluhan ni Barangay Captain Eliodoro I. Congreso dito na sa Barangay Dancing Hall, Barangay Tangbo, Santa Monica. Kini nga assembly, mga ka-Siargao, usab aron na mahisgutan ang pakibatok sa COVID-19 sulod sa mga barangay o munisipalidad uban ang mga kapulisan. O kanang latest updates dito na sa Barangay Tangbo, Santa Monica, mga ka-Siargao. Good morning sa atong mga viewers. Good morning. Good morning, happy viewing. Ilabi na kang Ligad Bobong. Good morning Kuya G, kamusta po kayo? Paki-shout out naman Kuya sa tanang taga Barubo, Surigao del Sur. Stay safe always. Salamat Kuya G. More power sa imo. Gikan na kang Ligad Bobong. Salamat kanimo din ha. Good morning Siargao, watching from the pag. Gikan na kang Juice Dates Ortohan Kabebe. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, pa-shout out po sa Capital Surigao City from Vergara family. Gikan na kang Vincent Vergara. Salamat po, magandang umaga. Good morning Sir G, God bless Siargao. See you soon. Hamuyaon del Carmen. Hapit na gayot. Gikan na kang Arnold Nier. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, good morning Siargao. Gikan na kang Yuel Nogaliza. Salamat, magandang umaga kanimo din ha. Good morning Kuya G, sa pa-shoutout po sa Castro Irazo og Estelier family. Stay safe po tayo always. Gikan na kang Mimosa Melody. Salamat po. Good morning Kuya G from Cambas Dapa. Gikan na kang Che Gabutero. Salamat po. Kuya G, pa-shoutout po ako ng good morning sa Tanan Ribas family, mga nagpugas o humay gahapon o karong adlaw sa Tanawan. Manliko Farm, Socorro. Salamat po, magandang umaga. Good morning! Good morning kaninyong tanan. Ilabi na sa atong mga farmers. Salamat sa inyong mga effort para na makakaon ang tibuok komunidad. Ilabi na sa Socorro. Salamat po. Good morning. Good morning. Good morning usab kang Irene Quintas. Good morning Kuya G. Pakigreet sa advance. Happy birthday sa ako anak. Nagwapa si Jayla Quintas. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday po. Salamat. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita, mga ka-Siargao, first public reading hub sa Surigao. Target nga ablihan sa January.
o sa ka-reading center ang target nga pag-aablihan karong umaabot nga January sa Surigao City mga kasyargaw nga libre sa publiko. Sumala pa kang Surigao City Tourism Officer Roslyn Armida B. Marlin nga ang maong proyekto gi-initiate mismo ni Inday Matugas ang ginikanan sa mayor sa Surigao City nga gikabutyag nga book lover. Sumala pa nga mokabat sa kapin 3,000 books ang mahimutang sa maong reading center nga naay basahon nga fiction o non-fiction books. Karon kini naka-arrange na sa maong center. Dugang pa nga welcome ang tanang katawhang Surigao non, taga Dinagat Islands, Siargao Island og ang mobisita sa Surigao City sa maong center. Nasayran usab nga dunay suhestyon nga mamahimo kining abli sugod alas 8 sa buntag hangtod na sa alas 5 sa hapon. Mao kana ang latest update didto na sa Surigao City. Samtang mga kasyargaw, kamanduan nga gamiton na ang QR code eHealth Pass gipagawas sa DILG Surigao del Norte. Nagpagawas na karon og kamanduan ang Department of the Interior and Local Government Surigao del Norte sa tanang city og municipal mayors og punong barangay sa tibuok probinsya Surigao del Norte nga pagagamiton na ang Quick Response con QR coded eHealth Pass sa tibuok probinsya base na sa Executive Order number 20-043 Series of 2020 o an order creating the contact tracing team for COVID-19 and mandating the mandatory usage of QR-coded eHealth Pass in the province of Surigao del Norte. Sumala pa mga gimanduan karon mga kasyargaw ang tanang constituents og punong barangay sa pagtabang sa implementasyon sa pag-register o pag-secure sa QR-coded eHealth Pass. Kay kini mga kasyargaw, kini na ang health pass o kini nga health pass mga kasyargaw requirements na sa tibuok Surigao del Norte sugod November 15 ug 16, 2020. Require usab sa mga establishmento o offices ang paggamit sa Health e-form QR scanner. Mao na ang latest update sa probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw. Samtang sa laing bahin sa mga balita karong buntaga, bagong presidente sa Amerika gideklara na. Giila na karon si Joseph Biden Jr. mga kasyargaw, ingon nga ika-46 nga presidente sa United States human ang kadaugan ini batok kang incumbent President Donald Trump. Sa maong presidential election, nakuha ni Biden ang 273 electoral college votes gikan na sa 538 college votes sa tibuok United States. Nga sumala pa, kinahanglan lang nimo og 270 college votes para makadaog. Samtang ang nakuha ni Trump, mga kasyargaw, ana lamang sa 213. Bisan pa sa mga ihap sa boto, dili madawat ni Trump ang iyang kapildihan tungod na sumala pa nga nadaya kini sa botasyon o nagpasidaan nga questionon sa legal nga paagi ang validity sa mga balota. Samtang nanawagan karon si Biden og pakighiusa sa tanang katawhan sa Estados Unidos. Atong pagasayron ang tipik sa speech mga kasyargaw ni President-elect Joseph Biden Jr. The people of this nation have spoken. They've delivered us a clear victory, a convincing victory, a victory for we the people. We've won with the most votes ever cast on a presidential ticket in the history of the nation. 74 million. What I must admit has surprised me. Tonight, we're seeing all over this nation, all cities and all parts of the country, indeed across the world, an outpouring of joy, of hope, renewed faith in tomorrow, bring a better day. And I'm humbled by the trust and confidence
you placed in me. I pledge to be a president who seeks not to divide, but unify, who doesn't see red states and blue states, only sees the United States, and work with all my heart, with the confidence of the whole people, to win the confidence of all of you. And for that is what America, I believe, is about. It's about people. And that's what our administration will be all about. I sought this office to restore the soul of America, to rebuild the backbone of this nation, the middle class, and to make America respected around the world again. Mao kato mga kasyargaw, ang tipik sa victory speech ni President-elect Joseph Biden o Joe Biden, mga kasyargaw, kagabi mga kasyargaw. Mao kana ang iyang tipik sa victory speech niya panahon sa pagdeklara kaniya isip usa sa mga mananaog na mga kasyargaw sa pagka-presidente sa United States of America. Good morning po, magandang umaga kaninyong tanan. Happy morning po. Good morning sub sa tanan taga Consuelo, General Luna, Surigao del Norte. Good morning. Good morning po. Good morning Kuya G o sa mga Kasyargaw TV. Kuya G, paki-shoutout sa ako asawa sa San Roque, Pilar, og palihog pakibasa kaning mensahe sa gugma. Salamat kanimo. Anelino Galon, neng hindi ko matuyo nga ako mubalik og magbakho. Kung makita ko ng larawan nga gibilin no mo kanako nga maoy makahupay sa akong mga kamingaw kasubo og kalay. Ikaw ang magtudlo ni ining pagbatia na sa akong kasing-kasing mipilit og mitiga na waya ko kini paabuta apan mo imo kini tugutan na mamahimong mahigugma og mudamay kining makabuang kong gugma. Yes. Salamat gikan na kang Anilin Nogalo. Salamat po, magandang umaga kanimo din ha. Good morning. Happy viewing po. Good morning! Good morning, Kuya G. Pa-shoutout sa mga nag-summative test kuman. Oy, mga estudyante nga nag-summative test kuman. Good morning sa ninyong tanan. Happy viewing po. Good morning, usab kang Auntie Anita Plandano. Salamat po, magandang umaga. Good morning! Good morning! Good morning, Kuya G. Paki-greet o maayong buntag sa akong mga kauban sa balay. Nga si Sofia Nilioni Ponta Aporita, Annette Maymay, Kian, Sean, o Jasmine. Salamat, Kuya. Keep safe. Good morning po kanina. Good morning! Good morning. Gikan na kang Auntie Anita. Salamat po. Magandang umaga. Good morning, Kuya G. Pa-shoutout po sa family ko sa Chongson, Jose, og Rolly Chongson. Salamat, Kuya G. God bless po. Gikan na kang JR Chongson. Good morning. Mangutana lang ko, Kuya G, unsay gamitan og para asa ang e-health QR code? Apil ba ang mga bata og pilay edad ang pwede makakuha? Ana, thanks sa pagtubag, Kuya G. Gikan na kang Mimosa Melody. Mao kana ang pagagamiton na karon mga kasyargaw, ilabi na karong umaabot November 15 kung mosulod ka sa mga establishmento, kung mobiyahe ka pagapangitao na o sa mga maka-avail ni ini, ang maka-avail ni ini is 18 years old pataas hangtod 65 years old. Kay gibawal pa man sa atong gobyerno ang 17 paubos mga kasyargaw og 65 years old pataas nga mga personalidad o mga individual nga mao ang mga edad. Gamito na kini mga kasyargaw, ilabi na sa nagadaiyang lakaw nato o kung musulod ka mo sa mga public places, mga offices, mga establishmento, pag tan-awon na kini na ang basihan mga kasyargaw, ilabi na gamiton kini sa contact
tracing, mga kasyargaw. Sulod sa atong probinsya, Surigao del Norte. O kana ang gamit karon sa QR code ang pag-contact trace o kini istrikto nang ipatuman sa mga establishmento o sa mga individual. Kinahanglan gayon magpa-register kamo, mga kasyargaw. Pwede kamo mo register sa SSCT covid19.ssct.edu.ph/health form, or kung dili ka mo maka-online, pwede ka mo mukadto sa grandstand na ay libre nga pagpanghatag o libreng pagparehistro dito sa health form. Pwede sab ka mo bisita sa main campus ng Surigao State College of Technology. Nasa sila libre nga pagpanghatag, pagparehistro ni ini. Sa Siargao, pwede dito sa Del Carmen. Kung wala kami mga internet, bisita lamang kamo sa SSCT Del Carmen Campus na usab dito, mga kasyargao. Salamat. Magandang umaga. Samtang sa laing bahin sa atong mga balita karong buntaga, mga kasyargao, construction equipment gisunog sa NPA. Gisunog, mga kasyargao, sa 8 grupo nga NPA niadtong November 7, 2020 alas 11 sa gabi ang construction equipment nga road roller heavy equipment o ang gitawag nga pison dito na sa Purok Jess, Barangay Mati, Surigao City. Sumala sa inisyal nga investigasyon nga ang mao nga pison gipanag-iyahan sa JMT Construction. Dugang pa nga usa sa mga hinungdan sa mao nga pagpangsunog, mga kasyargao, ang dili paghatag o revolutionary tax sa mga teroristang NPA. Sumala pa sa report sa atong mga kapulisan. Mao kana ang latest updates dito na usab sa Surigao City. Samtang Surigao del Norte nakatala na usab og 5 ka new COVID-19 positive. Ang detalye ni ini, mga kasyargao, atong paminawon gikan na mismo sa DOH CHD Caraga. November 7, 2020, we have 52 new confirmed positive COVID-19 cases. For area of distribution, 2 cases from Nasipit, Agusan del Norte, 33 cases from Agusan del Sur, from municipalities of Bunawan, 21, San Francisco, 7, Rosario, 4, Esperanza, 1. 5 cases from Surigao del Norte, from municipalities of Bacuag, 2, Placer, 2, Malibuno, 1. 4 cases from Surigao City, from Barangay Taft, 2, Quezon, 1, and Washington, 1. We also have 3 cases from province of Dinagat Islands, Cadianao, 2, Loreto, 1. 5 cases from Butuan City, Villacananga, 2, Ampayon, 1, Libertad, 1, Pagatpatan, 1. For classification of cases, we have recorded 40 local transmission cases, 10 no travel history to an area with local transmission, 2 with travel history to an area with local transmission. For status of condition, 46 are asymptomatic and 6 mild. For status of management, 52 cases are quarantined, monitored, and managed accordingly. As of November 7, 2020, for Caraga cumulative COVID-19 cases, we now have a total of 3,035 confirmed cases, 430 active cases, 2,472 recoveries, and 133 deaths. Mao kana, mga kasyargao, ang latest updates nato sa kahimtang sa COVID-19 sa tibuok Caraga Region, mga kasyargao. Sa Surigao del Norte, adunay 5 nga nadugang. Sa Surigao City, adunay 4, mga kasyargao. Good morning, Kuya G. Paki-shoutout sa ako, mga kaibanan sa trabaho sa Taganito HPAL Nickel Corporation sa Mepeo Section Technical Department. Good morning po, kan Sir Joventino, Sir Lolito, Selvano, Rofino, o sa amo Bisor nga si Sir Pablito. Salamat, og labi na sa mabutan nga makogihon nga section manager nga si Sir Alex Canoy, gikan na kang Anilin Nogalo. Salamat po. Good morning, Kuya G. Good morning sa tanan, amping tang tanan, mga kasyargao. God bless. Yes po, salamat. Good morning. Gikan na kang Nenen Mantilla. Salamat, Kuya G, sa dugang pagpasalabot. Salamat, Mimosa Melody, sa pagpangutana usab. Salamat, magandang umaga. Good morning kaninyong tanan. Salamat, magandang umaga, mga kasyargao.
Samtang sa laing bahin, mga kasyargaw, DepEd nagpatuman og school year adjustments. Nagpatuman karon ang Department of Education kon DepEd sa adjustments sa upat ka quarter sa school year ingon nga kabahin sa key challenges sa pagtudlo sa mga estudyante karong COVID-19 pandemic. Sumala kang Education Undersecretary for Curriculum and Instruction Diosdado San Antonio nga hingpit nila nga gimonitor ang paghatod sa mga basic education services sa mga pampubliko nga tulunghaan sugod pa niadtong October 5, 2020. Sa recalibration nga gihimo karon, ang first quarter gipalapad hangtod na sa December 12 mga kasyargaw. Samtang January 4, 2021 hangtod na sa February 27, 2021 ang second quarter, samtang March 1, 2021 hangtod na sa April 24, 2021 ang third quarter. ug ang fourth quarter mga kasyargaw magsugod April 26, 2021 hangtod na sa June 11, 2021 pasabot hangtod June 11 ang klase sa mga estudyante. Dugang pa nga ang December 14 hangtod na sa December 19 gigahin alang na sa in-service training lakip ang essential learning competence. Base na sa quarter 2 planning sa distance learning delivery modalities karon mga kasyargaw. Gipayuhan usab sa DepEd ang mga eskwelahan nga mag-organisa og group wellness session ingon nga suporta sa mental health og social emotional well-being sa mga magtutudlo, estudyante, sa mga ginikanan og mga learning facilitators. Mao na ang latest updates mga kasyargaw sa Department of Education. Naay adjustments nila karon sa school days mga kasyargaw. Sumala pa nga hangtod June 11 ang klase sa mga estudyante karon sa pampublikong o pribadong mga eskwelahan, ilabi na sa elementarya o sekundarya mga kasyargaw. Samtang pinakaunang babae nga Vice President sa Amerika na itala si Kamala Harris, ang pinakaunang babae nga Vice President sa Amerika. Dili lamang kini mihimo usab og history si Harris, ingon nga pinakaunang Black og South Asian Vice President-elect sa Amerika. Sa speech niini, insister ni Harris nga dili lamang siya babae nga mamahimong Vice President sa Amerika, kundi usa-usab siya sa mga nahimong inspirasyon sa mga kabatan-unan nga madiskubre ang daghang posibilidad sa ilang nasod sa United States. Trending karon ang maong Vice President mga kasyargaw, si Vice President-elect Kamala Harrison. Daghan ang may congratulate kaniya karon ilabi na sa tambalan nga Joe o Kamala. Mao na ang latest updates mga kasyargaw sa atong nidaog nga Vice President usab sa United States of America. Samtang mga kasyargaw, ang horoscope nato karong buntaga kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa success karon adlaw. Sa Aries, interesting day aron ma-promote nimo ang ideas. Successful ka sa written o spoken words. Ang imong social connection motabang sa imo. Samtang sa Taurus, focus nimo ang family issues. Favorable karon mang magsugod sa project. Maglikay sa away mga kasyargaw. Sa Gemini, effective ang imong gahom sa third eye. Ang imong personality makeover muhatag og career opportunity. Padayon ang imong travel karon mga kasyargaw. Samtang sa Cancer mga kasyargaw, dunay financial agreement nga ma-experience nimo ang financial freedom.
increasing og multiplying ang income nimo karon. Mag-regular ang tilting sa imong walay illness nga moabot sa imo o ang pag-ampo nga walay moabot na mga illness kanimo o sakit mga kasyargaw. Mao kana ang atong upat asa nga horoscope karong buntaga. Napay laing upat sa mga mosunod na mga minuto dinhi na sa atong programa Siargao TV News mga kasyargao. Good morning, happy viewing po sa atong mga viewers karon. Good morning kaninyong tanan mga kasyargao. Happy viewing po kaninyong tanan. Happy viewing. Salamat. Good morning Kuya G. Mangutan ako kung pwede na ba biyahe pa uli Iligan City. Salamat Kuya G. Good morning. Pwede na po makagawas sa Surigao del Norte. Apan wala lamang ko kahibalo mga kasyargao kung sa pag-abot nimo sa Cagayan o sa Iligan unsay ilang mga protocols o mga rulings mga kasyargao. Apan ang Surigao del Norte pwede na kamo makagawas, makasulod sa maong probinsya dinhi na sa tong probinsya Surigao del Norte. Apan ang pagbiyahe nimo paadto sa Iligan o paadto sa Cagayan, kay moagi man gayud ng Cagayan, wala ta nahibalo kung unsay ilang mga protocols. Kaya adto na may mga nagadaiyang protocols matag probinsya, matag syudad og matag mga munisipalidad. Daghang salamat sa pagpangutana gikan na kan Jen Mers Hanibiao. Salamat po, magandang umaga. Good morning Kuya G, good morning San Benito, gikan na kan Jezmel Bual. Salamat po, good morning. Good morning. Happy viewing po kaninyong tanan mga kasyargao. Samtang mga kasyargao, ang COVID-19, Surigao del Norte COVID-19 monitoring report nato karong adlaw. As of November 7, mga kasyargao 2020, nanatay 192 nga suspected cases, 142 nga probable cases, 1,944 nga persons under monitoring, 20,813 nga nakagraduate na sa pag-quarantine, samtang 666 mga kasyargao ang positibo sa rapid antibody test, samtang 490 ang confirmed cases, 329 niini ang nakarecover na, samtang ang namatay mga kasyargao miabot na sa 40 kabuo. Mao na ang latest updates nato sa COVID-19 sa atong probinsya Surigao del Norte mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa atong horoscope mga kasyargao, masolve nimo ang property issues karon. Ang prospects sa negosyo mahinayon na, maglikay sa tao nga daghang negative opinion. Mao kana ang horoscope sa Leo. Samtang sa Virgo, dunay sapot ang imong sapot ang imong relative. Kinahanglan niya og heart-to-heart to. Lucky ni numbers, wala mga kasyargao. Samtang sa Libra, sparkling ang imong charisma. Malipayon ang imong love life. Enjoy ka sa imong favorite nga buhaton. Mao kana ang sa Libra. Samtang sa Scorpio, kinahanglan on time ka sa appointment. Maayo mag-bull session ka aron mahimo ang work plan mga kasyargao. Mao na ang laing upat nato nga horoscope karong buntaga. Walay lucky numbers ug walay lucky colors karon mga kasyargao. Samtang sa laing bahin sa mga balita nato karong buntaga mga kasyargao, ang COVID-19 updates nato sa tibok nasod Pilipinas. Anana karon mga kasyargao sa 396,395 mga kasyargao ang total cases nato sa tibok nasod Pilipinas. Samtang 27,218 niini ang aktibo mga kasyargao. Adunay natala nga 11,430 nga bag-ong recoveries o 54 new deaths mga kasyargao. Maong 361,638 na ang total sa naka-recover, samtang 7,539 na ang nadugang o ang mga naitala nga mga nangamatay. Mao na ang latest updates nato sa COVID-19 sa atong nasod Pilipinas. Samtang sa atong horoscope na dugang, Sagittarius, mag-focus ka sa imong health. Moabot ang major change, excellent ka karon. Sa Capricorn, daghang sayop kung sobra ang rush sa work.
ayuhon ang imong work performance, dunay extra expenses sa imong household. Samtang sa Aquarius, happy day para sa imong love interest. Inspired ka sa imong buhaton karon. Dunay money-making opportunity na moabot kanimo. Samtang sa Pisces, ang imong kauban muhatag og secret information nga kinahanglan sa work. Masolve ang imong financial problem. Dunay bag-ong maila na mahimong resources nimo karon mga kasyargaw. Mao na ang latest updates nato sa mga horoscope mga kasyargaw. Kinigiya lamang para na sa pagkabot nato sa atong success. Samtang mga kasyargaw sa atong history og trivia karong buntaga, hibalo ba mo mga kasyargaw nga si Ramon Basa niadtong November 9, 1892 mga kasyargaw gi-initiate sa Katipunan mga kasyargaw og adapt niya mga kasyargaw ang name o pangalan nga Liwanag og nahimong society's second president sa KKK mga kasyargaw human ang reorganization sa Society's Supreme Council niadtong 1893 mga kasyargaw. Mao kana ang kang Ramon Basa mga kasyargaw niadtong November 9, 1892. Samtang November 9, 1827 mga kasyargaw gipanganak mga kasyargaw si Teodora Morales Alonzo Realonda de Rizal y Quintos o naila nga inahan ni Dr. Jose Rizal mga kasyargaw nanganak o naipaanak siya mga kasyargaw dito na sa Maysik, Tondo, Manila o naila siya nga usa ka disciplinarian nga inahan ng mga kasyargaw dedicated para na sa courteous o hardworking na pagkainahan mga kasyargaw o siya usab ang nahimong first teacher ni Dr. Jose Rizal. Mao kana ang atong mga latest na history og trivia alang na kaninyo mga kasyargaw. Unta na makahatag kini og giya og gamay na kahibaw-anan ilabi na sa mga milabay na mga katuigan nato mga kasyargaw. Salamat, magandang umaga. Samtang mga kasyargaw 46 days na lang Pasko na. Pasko na mga kasyargaw. Labay na kita sa katunga sa atong countdown. 46 days na lang, hapit na gayod ang Kapaskuhan. Siyempre, ang mga Pilipino, bisan adunay pandemya, bisan adunay mga bagyo, bisan adunay mga kalamidad, padayon ang pagselebrar sa Kapaskuhan. Unsa inyong handa, unsa inyong plano? Apan ang importante nato mga kasyargaw, ang pagsaulog sa pagkatao sa atong manunubos nga si Hesukristo. Ang nasud Pilipinas, September pa lamang, nagsaulog na sa Kapaskuhan o sa season sa Kapaskuhan. Merry Christmas sa tanan mga kasyargaw. Good morning sa atong mga viewers o atong mga reactors karon. Salamat. Good morning kang Chona Fe Maglaho. Salamat kanimo. Magandang umaga. Happy viewing po. Magandang umaga kaninyong tanan. Dinhi na lamang ko kutob mga kasyargaw hangtod sa sunod nato nga panag-uban. Dinhi na sa atong programa Siargao TV News para napaghatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran sulod sa isla sa Siargao, probinsya Surigao del Norte, rehiyon sa Caraga, tibok nasud Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Kininyong nagalagad sa live stream karon. Kuya G, muingon kaninyong tanan, pagpakabana, pagbantay, makisayod, aron dili kita mahisuk kamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas. Happy morning kaninyong tanan po.